Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong gabi kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado no, pizza 13 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026 o karon dahil no, ni ana sa laing sugilano no sa mga asoy ni Kuya Goliath. Sa dili pa din no, shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay sa akong gipang-upload no. Sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama, salamat kayo. Bayno. Ang sugilanon day karon bahin kini sa usa ka bata no nga si Kikit. Usa ni siya ka badlongon nga bata. Maldito. Nga isilutan ni siya no sa usa ka dawinde. Bayno uban ni ko no mga kalesonos nga nung nahimo siyang butiki. Anong nahimo siyang tuko. Bayno ang mga asoy ni Kuya Goliath. Kikit, butiki. Kikit, bangon na diha. Huy, bangon na kay buntag na. Kikit, pagmata na. Buntag na. May duka pa gani kayo. Kasi duka pa, uhayag na kayo, oh. Sa'yo pa gani kayo. O nabitag klase. Summer na. Pwede ko dugay mata. Pero grabe na sad, uy, Kikit. Alas 6 na, oh. Hayag na kayo. Sige na, bangon na diha. Ay, mama, ay matug. Lagi ko. Lamipay katug. Ay, ni mong bataa ka. Kagahi ba ni mong ooy? Kada buntag na lang yun. Pugsunon kay kang pabangunon. Ay, paita. Nala, Kikit, bala ka diha, ha? Adto na ko. Apaso pa na ako ang imong amahan dito sa umahan. Dadaan pa to na ko siyang pamahaw. Pagsukad na lang diha nigmata nimo ar makapamahaw ka na, ha? Berteng! Berteng, dali una! Pamahaw sa! O sige si ma. Manhara ko ron. Ay, dali na, oy. Mayo kay init pa ring mais nga. Giputos na kus daon sa aging niya. Gibutangan na kong sinugbang buwan. Mao ba? Teka lang, be. Okay. Ay, dali na ga. Dali na gani, dali na. Samtang init pa rin. O, lagi, nana. Humutay ni si ma, oy. Oo, oy. Oh, sige na, kaon na. Kalami ni si ma, oy. Samot na sukas tuba, oh. Humut siking sukas tuba. Ya, butang lang siling kulikot, as kalami ay ni si ma, oy. Ay, sige, wait diha, oy. Hala, kaon og maayo. Ya, ikaw di, eh. Oo, dungan na Kaon taka. diya. Gani. Taba, si Kikit. Ay, da, tuwa. Natuog pa. Uy, Bisag giunsa na ko og pukaw. Wag mo bangon. Duka pa kuno kayo siya. hay. Nasi, pisagdil to, eh. Total, wam sila klase. Bakasyon man nila. Samot niya tundo na pa'y klase. Dugay kay pukaw ng imong anak ko eh. Tapulan kay glawas ba? Diin ka tao na maliwat nga kitang iyang mga ginikadan, mga kugihan, mga unta. Ay, anak gina. Bata pa man na si ma. Panay buot. Mao gani tudluan. Tudluanan pa na. Mao gani, mao ngin tudluan na samtang bata pa aron makat-on siya. Ay, ayaw lang kay pwersa ha. Inanay. Ikaw masagod gispoil ba nimong bata ah? Ay, dili man sa ingon nga gispoil din akong bata. Mayom sa nang matagamtam niya ang iyabang pagkabata ba? Ang kinabuhi sa sukabata. Maayo ng bata pagani disiplinahon na. Aron madanan niya inikadako ba? Pwede ba ata bataa dili mapuyo, liho kayo oy. Unsa ko'y bata sa inyo? Haba diha oy, katawa ka lang. Oh, alang agmuhila ko. Ay kaon na diha oy. Kadiyot kay kutawan ta kag kape. O ni mo masaw. Mina, bantay ma. Mahira ba kay ko aning siyatong? Andam na mo, Mina. Oo, andam na. Sige, bantay mo ha. Hala. Andam na, eh. Ha. Alayo, away. Ha. Ato kitay. Ala, kalayo ato, oy. Ingnan mo nga. Maayo ko ani siyatong. Ay, may na.
ka na ko. Kung asa kong magatang. Hatong! Bang! Ang awi, layo makayo, be! Naputol. Uy, nagabot na ko, Mina. Huwag ka tiwas. Taon ta ko nimo. Aron musumpay ko. Kay kauban man ta. Kuya, oy! Oy, alam mo to, ha? Hala, si Mama. Oy, kapoy na kayo! Si Mama. Sige, Hoy! basa ka kasi nga. Sige! Hala! Ma. Hala, kasingot ka ba nimo, oy! Basa ka kasi nga, tala. Pauli una, aron. Manarapo kasi nga, sige na. Niundang. Panyalan lang, good ma pa. Maduwa sa Patuho, ako. patuho ha, kikit, tala. Pauli sabay. Naay, naligo ka na sa singot, oh! Dili siya kadua. Di ba ko pauli ko? Di ko pauli. O say dili. Dali na. Mamauli na ta. Di lagi ko mauli. Lagi di ko. Maduwa pa ko. Ay. Hoy, tatanawaran ni mong anak, Berting, oh! Nagbudak-bundak pastil, ay! Gawin, nagkukay uni bataa. Dili na mo patuo. Kikit, patuo, ha? Ay. Ayaw pabuta nga masuko ko. Sige na, pauli na. Ay. Puli na. Di ko kailangan niyo. Ay, kinig yung bataa. Hilom na ha. Hilom na ha. Dali na, bebe. Kubukan ta na imong t-shirt, be, kay basa ka. Di ka. O yung pag-guys mong uha, kikit. Masakit ka na. Mao ga nagsingot imong buko-buko. Bahala, masakit ko. Bahala, matay ko. Uy, kikit. Uy, beteng, nakadungog ka ni mong anak, ha? Dili na kitmutahod na ako, oh. Unsa man ka? Hindi ka mutahod ni mama ni mo. Ang ami, gusto ko maduwa. Di ba ko niyo paduwaon? Pwerte na ganin mong duwa. Nay, awa. Singot na kay ka? Usa ka man in taon, uy. Naganahan pa ba ko duwa, Bi? Di mo sugot. Bida gini. Dili man sa ingon nga dili may musugot ka magduwa ka, kikit. Gipaduwa man ka. Mao. Pero ingon na kay singot na kay ka. Udto na sad, oh, init na kayo. Yan, ano lagi to sila, Gi? Sige pa lagi to sila duwa, Bi. Bida, uy. Di ako, papauli ko ninyo. Tuloy kay sakto na sa oras nga ting pauli na. Maula. Pasag dito sila. Tawa pa man sila papauli ang silang mga ginikanan. Kami kay papauli naman ka. Hindi may gustong masakit ka. Masakit din na magduwa to. Di ko ganahan ninyo. Di ko ganahan ninyo. Ay. Di ko ganahan ninyo. Babos lang mo. Kikit! Nisobra ka na, ha? Gusto na! Ikaw ba? Bida gini. Naunsa man taong ka, eh. Hilom na. Sumang gusto ka masuko ko, ha? Ayaw kong pasok ka, ha? Pag-ilis na. Bebe, dali na. Hiwit lang naong ni mo. Bihubuan ang t-shirt ni mo, be. Anong trapuhan ta ka? Nya, mag-ilis kag laing t-shirt nga kanang uga. Kikit. Be, palihog ra gugugkwas daspan, be. Tapas luyo. Yes, naiko na ko. Kikit. Naiko na ko. Hoy, nakadungog ka na ako. Kikit, usa ba? Ha? Ansa ma? Ay, gisugo ta ka. Matod ko kuha ang daspan sa luyo. Sama ba ka kadungog? Ay, ikaw lang makapoy ko. Kikit? Uy, naunsa naman taong ka, uy. Nagkatapulan ka na magmaayo. Dili naman ka mutahod sugoon. Bata pa gani ka. Musukol naman ka. Tingin ka ba tayo maliwat, oy? Anbot? Inyim akong anak. Hoy, wati ka tudluing magtinapulan ka ha, Kikit. Dili na maayo para sa usa ka bata. Nga dili mo tahod si ang ginikanan, ha? Sige na. Undangi usa nang duwa ni mo diha. Kuha na tong daspan sa luyo, be. Ay, kapoy lagi. Ora! Dos! Maabtal gini kag tresron, katilaw gini ka na kong bunal. Man eh. Susoy! Agay! Agay! Sakita, oy! Agay! Naigo ko siyang ginabay nga lata. Agay! Ikaw yung bata ka? Nagkamaldito yung kada. Di na gali ka mutahod sa mga ginikanan. Mabagi kong gihilap kan diri. Wala ba ko mga labot ni mo na? Awaron! Bisan ugwa ko makauyon sa imong gipakitang batasan, wag yun ko
may gilabay ni mo lata. Ay, may punta dito sa bungtod. Wa ko manghilabot ni mo. Kulatan ako ni mo. Nakaikiski ko. Dili ko agi sa luyo sa amo. Wa kabantay si mama. Ato ko sa ako mga friends magduwa mi. Bahala na to si mama. Mangita sa daspanoy. Siya ray mo kuha to. Ganahan magko nga magduwa. Asa naman to skikit nga akong gisugog daspan, oy. Wa na mo mabalik. Nahuman naman lang kong silhig sa tibok palibot. Wa may daspang miabot. Kikit! Kikit! Hay na akong gisugod yung madaspan, oy! Hain naman yung bata, ah. Ato ano ko sluyo, be. Kikit! Wa man din is Kikit. Hain man din yung bata, ah. Nagisugo man tato na ako. Nawa naman noon. Ay, pasilan dyan yung bata, ah. Niikyas na sa to. Ha! Kikit! Ay, tanawa! Awa na ko na nagsakit-sakit sa nangyang inahan. Gisugo niya, awa mo tahod. Nikas noon. Nawag kalit. Ay, hala! Dili naman maayo na kinaiyaan na bata agumi! Usa ganito nga na ng bata agumi! Kikit man ang katunay ako biming madungog. Kikit! Muna isang siyang kinikanan niya, Kikit. Kikit! Dili maayo! Dili, yun! Namiit naman ko ng batagod, pero gipasagdan lang ako. Basin pa din, mausap lang batagay, bata pa man sad. Ay, agaran! Nga, gilabay man niya ang bundo og lata. Unya na iko pagil ka. Dili lang na, iksapayan ni mo. Ay! Patasaan pa na ako akong pagsabot sa mga bata. Kay tingaling, wala niya tuyo nga. Ang bundok yun na to ang iyang igon. Na timing lang nga din napunta sa paglabay niya. Gilang. Hatagan pa na ko siya og laing konsiderasyon. Na, sige. Ikaw ang bahala, Gumi. Ha! Dili ka dakop! Ha! Ble! Yes, nadakpan ka, Kikit. Ha? Wala ba? Kita ko'y, dadakpan ka ni Chucky. Palagi, taka naman kami na. Nadakpan lagi ka. Nadakpan, Out na ka, oy. Kikit. Out na ka. Oh, gani. Out na, Kikit. Dakpan naman ka, Kikit. Ay, Ala, manong manukmod man ka, oy. Da. Kitukmod na ni mo si Chucky Kikit. Ay, man. Naunsa man ka, masukmod Mga naman. Laban ka. Da. Gusto na ko na nakikit. Ngano day ka? Giunsa day ka? Ay, tikasan man ka. Da. Ha? Gusto na mo Tikasan ko. ayaw. Alain Tikasan. ninyo. Da. Ala, unong na mo. Sukwaway. Ala. Da. Nukmag magagigit. Naina ni Moy. Lain ko. Bitaw, manukmag bisag wa siya unsa. Dito man. Dito kayo, hawad ni. At pag-apel sa mong duwa. Da. Bitaw. Da. Ayaw na papila sa tong duwa kay maldito na.
Dito yan na. Dito kita mga butang man ta. Di na may... Di na may mamigo ni Moy. Ayay, ayay. Bitaw. Dili na siya ito na ambiguhon. Dito na. Wala pa rin sa inyo. Ayay. Awan dini. Makailabot dini. Awan dini. Ayay. Awan dini. Kikit. Awan na. Maldito kika. Da. Ay. Ngano ka, oy? Ngano ka, kikit? O, may kini aka na. Kahit pala kagawa ganiha, ha? Nagisugo pa ka na ako. Hindi na ko nila miguhon. Hindi ko nila papilod dua. Unsa? Ah, Mao di nahila ka. ah. Tingaling nangaway kanila. Di man ko nila miguhon, Bi. Unsa? Ano na? Nanas papa ni May, naabot na ay. Oh! Siba! Berting. Oh, si Kiki itong nagilay. Ayo. Niuli nga naghilak ay. Dili na kuno siya paapilon og duwa sa iyang mga kaduwa. Dili na kuno siya amiguhon. Angang, kisa may ganahang papil niya. Ya, mag-away man na siya dito. Iya mang ipagtukbo ng mga bata ngayong kadua. Ya, isukmag pa kuno niya sa si Chuki. Nanukmag man kuno ng taana. Nanumbong mga bata. Pag-agi na ko dito. Kay, naghilak man dito sa Chuki. Ay, maudi ay. Oo. Unsa na? Oh, walay noong kay amigo kay nangaway man day ka dito. Alang, ang abi. Hindi mo sila nga out na kuno ko kay dakpan ako. Wapoy yo. O niya, ibutang na to nga tinuod nga wa. Kinanglan magod nga mangaway ka. Manukmod ka. Manukmag ka. Wa ti ka tudluing magminal dito, Kikit. Mauna diha. Wa nay ganahang mga amigo nimo. Basta gani ingon anak kikit. Wa gyud ganahang mo amigo nimo anak. Gikan karon. Dili na ka mo adto sa layo. Di na ka pwedeng makigduwa. Ha? Di na ka mapalayo. Anha lang ka diha kung musuroy ka diha ka stick jangdong special foods, ha? Anha ra ka. Ah. O baka anhir ka din ni sa ato, ha? Nakasabot ka ba? Pero pa. Walay pero Kikit. Ay! Ako'y matuman og dili ikaw. Nakasabot. Kikit. Dili mo lakaw ha? Na. Mabudalan di ka papa nimo kung mo ikyas sa sagka. Ay, lagi! Anir ako! Miming! Miming! Ali, kita na lang, friends. Wala naman ko, friends. Di naman sila na ko. Miming! Dugi! Hi, Dugi! Ali, dari na! Dua ta! Kita na lang, friends. Uy! Asaman mo! Asaman mo! Hala. Dili sila mo doon ako. Minakaw sila. Ni. Makigduwa man tako. Makigduwa man na sila nako. Hasta animals. Di na sila nako. Nga naman. Nga na dili mamula ako. Nga naman. Mga bati mo. Di mo ganahan magkikabigo na ako. Ang bundo. Nako dili sa bundo. Ikaw bundo. Namang kay namuyo diha nimo. Yun sila nakuno namuyo diha nimo. Biko na bi, asa man? Pakita ako kay kita na life friends. Oh, wa man lagi mo gawas lagi. Huh? Dili lagi mo tinuod lagi. Gubon ta mo. Tubon ko ng bundo. Puslan man nga. Wala ko'y friends. Hoy! Bata! Ayaw ko ba nga mo bay? Gumi! Iko ba sa bata nga tong bay? Dili na ni maayo ang imong anak. Malito ni bata. Hirap-tanon. Mao gyud. Imo pa gyud ang pasayloon ha, Gumi? Kikit! Sinang si Ma? Iyan ang mama? Oh! Ya,
diha. Mama ko, po yung daragon. Wala man. Kapila na ba't kasutihi nga naalagi nagpuyo diha ang mga duwindi. Oh, sakto ka lang si Ma. Naagit mo. Oh, amo ning bay. Iyang giko ba? Masuko ang duwindi ang imuhang gibuhat, Kikit. Imong giguba ang ilang Pinoy-anan. Huy, kinuong ko, uy. Tingali ko sa buhaton diyan ni sa mga duwindi. Nahlain na ba na sila mao'y masuko? Ako'y nabalakan ni mo, uy, Kikit. Yung tara manggun-lagon nga pundo. Mama ko, nagpuyo daragon. Wala may mga duwindi nga mipakita na ko, bi. Yung bitaw ko, kung tinood na pakita sila, wa man. Awa na gining batao, matito gid. Ang bugiragid. Tinaptanan. Gusto di kang magpakita, Mia. Bi, magpakita ko ni mo, bi. Ayaw yan. Ano naman? Dili pa panahon. Nanasad ka kumay. Kapoy ni mo, eh. Bibi, mga diwindi. Kunaamang gani mo karon din hino. Pasalua intaw ninyo ang akong anak sa iyang gibuhat. Wa ang taon siya kalibutan sa iyang gibuhat. Nasayod og mituo ko nga tinuod mo. Nga anaa mo diha magpuyo. Ani amulod ko sa inyong atubangan. Pasalua intaw na nga akong anak. Ayaw intaw siya si Luti. Naluoy ko si inahan. Pero ako maluoy sa bata. Ang inahan na gani akong gikaloyan. Pwes, silutan na nato ang bata. Aron mo tagan. Ayaw yayakin. Pasagdi lang siya ako. Ako'y bahala ini. Natingog palayo. Magkalakot. Di ko ba na nga tumbay, pero di ako ni mo silutan. Ay pasagdi lang lagi ko. Ako'y bahala ini bataa. Kik, bahala ka, oy. Ay, nahilak mo. Bihila ko tungod nimo. Ay, Wa ka lang masayod. Wa ka lang ba kasabot unsa ka delikado ang imong gibuhat ng pagguba ni ana maong bundo. Nahadlo ko para nimo nga tingalig. Tingalig silutan ka sa mga duwindi tungod sa imong gibuhat. Nabala ka kay ko sa tong anak Berting. Nahadlo ko. Porbida, gini bata. Sobra ra kalihok. Sobra kasipat. Mangilabot sa bisan usay gusto niyang hilabtan. Di ra ba maminaw badlungon? Di butahon. Wala ko masayod unsaon ako siya sa pagpitol, Berting. Kinahanglan na gid siyang pitulon. Now sa Lex Pino. Karon pa lang, kinahanglan na gid nato na siyang pitulon kay simba ko. Ug unsa na sad unya iyang buhaton. Nga mahimo magkadaot niya. Sama sa iyang gibuhat sa bundok nga Pinoy-anan sa mga diwindi. Ugma, pakigsultihan ako na bata. Dili na nato paggawson din sa bahay. Silutan ko na. Berting, dali na. Danay kape ug pan sa lamisa. Ay, bayat lami si kuntog, oy. Pagkalamis tuhod ko. Bugnaw kayong panahon. Pwerte mong uwan gabi, no? Ooy. Pagkanindot naman lang yun sa uwan. Lipay kay taon ang mga tanom. Mao yun. Sige na, lingkod na diha. Si Kikit, nagbata na. Ni una nagpamainit, kay magduwa ko no siya. Ala, tawag kay ako istoryahon. Sige. Nasa. Uy. Berting! Wa naman sa gawa si Kikit. Usiwa. Nawa lagi das tugkara nato. Kakadit lang haki akong gawson. Kikit! Kikit, hain ka! Kikit! O yun si Ma. Dinhi pa to ganina? Oy, dirito, oy. Nakita pa to nako din nga nagduwa. Ina mo sa kadinig atong anak Berting, oy. Kinuo ko. Dili ka. Ayaw pagunahon na, anak. Dali, atong bangitaw si Kikit. Tara. yes, nakaikis ko ni mama papa. Nadungog ko nag-istorya sa lagabi. Ila ko na kompresyon sa bahay. Naiso ka dyan. Di na ko nila pagawason. Ikyas bitaw, kit bitaw, tsa. Di na sila kapresyon ako. Kikit. Hala,
Si Mina! Mina! Kayo ako di mo nila akot. Ha? Wa man ko mula agad. Gisugo man ko. Aw, sa yuwa Madali kong lakaw. Uy, paspasa ko di mo mulakaw. Ayaw pagbot, Mina. Nagdali ko. Kikit! Kikit, hain ka! Kikit! Hain ka! Walang utaog na aras mga bahay sa iyang mga amigo ug amiga Berting. Bailang unta. Pero gilikaya naman siya sa iyang mga amigo. Kay maldito ko no. Manapat man nila. Kinuo ko, uy. Dili lang unta tinuod ning niya sa kong hunahuna. Kikit! Anak, hain ka! Kikit! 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 Si Ma, noy birthday. Uy, Inday Mina, Oh. may butag di mo diha. Nakakita ka, Ay. Kikit, day? Unang si Ma, nakakita ko. Ay, salamat in town. Ah, di mo ka makakita niya, Inday. Tiya noy ay, tiya siya padong. Nagdali og lakaw pagkakita niya nako. Asa mo ka to siya paingon? Awa dito ni mo siya suguanan. Wa man. Ingon magod siya nga imo siyang gisugo. Awara. Maunig yung mamakak bata. Ha, dali si ma. Atong sundan ang iyang jagyan. Uban ko noy. Oh, tikalig pangitaon kasi mo ginikanan. Aw, manangit sa ko kaduyot ha. Hindi makitumagi ang how nga akong nakitaan. Ako man gisundan sa iyang gisuot-suotan. Hay naman to. Ha? Basin nara to diri sa palibot. Tora siya. Nara di ka ha? Sakpan ka na ko. Ha? Kuha na ko akong tirador. Das ko bulsa. Master ko ini. Tirador na ko ang how. Lingawan ni nga akong duwa, uy. Uy, hala, milakaw. Sundo na ako. Tara. Bilabang sa sapa. Sundan ako. Dakuan ni nga haw, uy. Duta, oh. Asa ka na paingon, ay. Ako sundan. Maghinay lagi ko aron di siya makabantay nga. Ako siya gisundan. Hello. Minsan siya anang dakong lungag. Padulan ako. Hala. Uy, hala. Langob man din ni. Masyod ko. May gani kay adlawan pa. Hayag pa din na sa ilawom sa langob. Langob-langob nga gamay. Oh, tara siya. Hala, kadakang itlog. Naday siya dakang itlog. Wow! Induta duhaan sa mga itlog, oy. Tirahan ako sa akong tirador. Tiradoro na ko. Nindot ni da. Manguha ko kag pahing bato, bi. Ako ibala ni ning tirador. Daghano na ako, ganda mga bato. Kay, daghan na ba ng itlog? Tagsaong ko nagtira. Lingaway ni oy. Buak yun ang tanan ba? Buak yun ang tanang itlogan na ba? Kay master baya kay kunin yung tirador. Ay, wag na to bakit isikikit, Berting, uy. Ikutasan na maguglinakaw. Balik lang kata dito sa ato si ma. Aron, mupahuway ka na lang. May pagbalik ka na lang dito. Ako na yung padayon sa pagpangita sa itong atang. Ano, sige. Mabalik lang ko sa agi, Berting. Sakit na kay kung tiil, uy. Mina, day, tana, day. Mamalik na ta sa tong agi. Uban na nila ko si Noy Berting ng si Ma. Katultol man ko sa among suruyanan din eh. Maabot man mi dito sa may sapa dapit. Unsa? Uy, kalayo na bagudain ninyo glaagan. Nahala, sige. Tultuli si Noy Berting ni mo, ha? Ako na lang musulti sa imong mama o papa nga ni uban pa kang Berting. Sige nang si Ma. Amping sa pagpauli si ma. Kamusad, pag amping mo, hinaot nga makita ninyo skikit. Ako kay guda. Kinibi. Siyaro di hapon ko kay itlog.
At... Tessa! Naigo na ko, Augusta! Ingnan master ko ni tirador. Halo, nakabantay ang haungan na buwak ang iyang itlog. Sorry hao. Lingaw magkukog tira-tira sa imong itlog, God. Napaydaghan, no? Hot doon ako. Tira. Kinahanglan na may guna akong tanan. Da. Yes! Sab... Ya! Daga na lang ko na goy. Lingawa. Da pa? Da! Ako si Kikit na Tirador. Master Kikit na Tirador. Napaydo ka po nga pa mabuak ay. Hot doon ako nagbuak. Hindi na ba to? Hindi Kikit na Tirador. At Tirador. Nindutan eh. Hoy! Tata! Hala, siya to? Ayaw kinahiyang itlog sao! Tingog. Doon ako nadungo ka, Tingog. Unsa man to? La, nanlibaw ako balibo. Kinsa ka? Hala, kinsa ka? Ako ang ni Wendy! Bayo sa bundo! Ay, magi ko ba? Unsa, Diwindi? Ikaw, Diwindi? Oo! Di ka pa kamutuong nga doon ni Wendy! Di ka pa sa muto! Kinsa naman sad ka? Yak! Duwindi sa to! Nagigubaan ni mo og panimay! Diwindi? Na Diwindi? Unsa na? Dili gyapon ka mo tuo nga naay Duwindi? Natinuod ka namin! Muto na. Ayaw ko niya sa maluhay mo. Madlok man niya yung saon ka! Pero ikaw, di ka madlok manghilabot sa mga tao! Mga hayop! Sa mga linalang! Itok ka nga bata! Mapagiro ka! Masinapakon! Dili ka mo taod sa imong ginikanan! Makay kaluoy! Di ka makamaong mo paubos! Inungdan, gawa ka na higala! Labaw sa tanan, ilaptanan ka sa mga linalang! Pasayroon na kasi yung pagkuba sa mong pinayanan! Apal ka ron! May sobra ka na! Hashtag linalang nga! Wa manghilabot ni mo! Gikawali mo sa iyang mga anak! Imong gipatay! Ipatay? Yata sa may sapa, Mina. Wa man dinhi si Kikit. Ay, medyo kutas na. Mapahuhay na ta. Sige, Noy Berting. Paway sa tanya mo padayon ta og pangita ni Kikit. Pasalo ako ninyo. Dili na mayo pasayroon! Kanunay ka ng sayop nga gibuhat mo, Kikit! Now sa Lex Pino. Dili ka makaton! O dili ka makaamgo kung dili ka silutan! Silutan ako? Oh, unsa man day? Dugay na gani ko gusto kang silutan. Pero sige hukpo kung sigumin ako. May gani na karon kay nakahukom na siya. Tungod ka ni sobra ka na, Kikit! Gipatay nimo ang mga anak sa haw! Dagang itlog na imong gibuhag! Gikuhaan nimo kinabuhi! Og kahigayunan ang mabuhi! Og magkatagamtam sa kanindot sa kalibutan! Imong giguba ang butang na bililhon sa uban! Musa! Angay kang silutan! Sige na gumi. Silutin na na siya. Ayaw. Malit ko siya sa tubangan. Ayaw, silutin, maluhoy mo. Di lagi ko sa promise. Dili pa ikaw ang pasaylo! Kung balik-balik na lang kininimong buhaton! Matag kasaypanan, dunay bugti! Angay nimong bayran ang imong kasaypanan! Karon, magkaton kag leksyon nga dili og dili kini mo mahikalimtan! Maluhoy ka na ako. Imaldisyon ta ka! Mahimo kang taliwat sa haw! Sa dili pa musap ang adlaw! Dunay mahitabo nimo
Ngawa ni mo damas tibok ni mong kinabuhi. Muhaw ka sa yuta. Aging pagyok mo o pagtahod. Tawgon kag butiki. Mao ka lang bayad sa imong mga gibuhat. Dili ko musugot, dili. Onya, kay musugot man ko. Wala kay mahimo, Kikit. Angay kang leksyonon. Busa, dili gid maayo nga dili kita mutaho sa atong mga kinikanan. O dili maayo nga manghilabot kita sa atong isig kaingon. Ilabi na kayo sa mga linan lang nga makita o dili makita. Og mao ka nang naitabo nimo karon, Kikit. Gikan karon, dili na ikaw si Master Kikit na tirador matud pa nimo. Ikaw na unya si Kikit Butiki. Ayaw maloy mo. Ma! Pa! Tabang! Tabang! Mao ka nga aksyon, Kikit. Kay dili ka man kamao nga mutahod o pagpaubos. Nga usa ikaw karon ka bata. Pues, mayo paghimuon di kang butiki. Aron kanunay ka lang muhawak sa yuta. Muyok mo ug mutahod sa matag linalang sa kalibutan. Ilabi na sa imong kinikanan. Kalain sa kong ibati. Hala. Nangurog ko. Huwag na ngayon dito akong lawas. Hindi ko kasabot. Ay! Tapa, ma! Pa! Maunit pa ko sa batang masinupakon. Makaluhoy ka, Kikit. Pero mao ka na angay nimo. Ang mahimong butiki. Hangtod sa hangtod. Uy, si Kikiton. Bitaw niya ibartin si Kikit Kidron. Tanami na. Dito dapita ang tingog. Oh, wa mo siya din eh. Dari mo tugikan ang tingog niya. Halanoy, tanawa, naay kamay langog. Oh, naatod. Dali, Mina. Oh, uy, kadagang itlog. Pero, nangabuak man. Halanoy, noy unsan na. Oh, haw, Mina. Kadako sa haw. Nadlo ko noy, murag na suko man na siya o. Nituol siya dayon sa mga itlog. Iya ka ng itlog, Mina. Nasuko siguro siya. Nga nangabuak ang iyang mga itlog. Iya ka ng mga anak. Kaysa ba kayo nagbuhat, ana? Oh, kalma lang. Kalma lang. Dili mo may manghilabot. Nasa agrami din eh. Oh, kaluoy ni mo eh. Kaysa may nagbuak ka ng imo mga itlog. Kaluoy niya noy oy, namatay iyang mga babies. Pero naapa may duha ka buok nga wa mabuak noy o. Duha. Noy, ato na lang tanoy kay basig unsaon tanang haw. Tara, Mina. Padayon tagpangita ni Kikit. Ma! Pa! Tabagi ko ninyo! Kalain sa kulawas. Kusa kayo nga kukulba. Pag na kulawas, kalain. Tabang, ma! Ma! Hapit ang haponon. Panuwa pag yun mabalik sila si Berting o si Mina. Nakitaan ba kaintaon nila si Kikit? Napala ka nagyugog maayos akong anak. Diyos ko, ibalik intahon ang akong anak. Tabang! Si Kikit! Si Kikit ito! Nagdagan siya paingon din eh! Kikit! Tabang! Oh! Kikit! O sa pinatamo ni Manak, ha? Ganon nagkurog ka man! Uy, Diyos ko! Kabugnaw ba ni mo? Ganon ka? Hindi ko gusto mahimong tiki. Ha? Kasi tiki, wag ko kasabot anak. Dunay nitabo na ako. Lain kayo. Ay, pasabtar ko kunak. Kung sa pinahitabo ni mo, ha? Suldihi ko. Dito ko sa langob, ma.
Ginoo ko. O nahitabo nimo. Gisilutan ka sa diwindi. Ma, pasalaw ako, ma. Pasalaw ako sa ako mga sani mo. Hindi ni Papa. Hindi na kumusap. Gikan ka rin magbinutaan ako. Ang tahod na ko ninyo. Marespeto na ko ninyo. Nagbasal ko, ma. Mag-usap na ko. Nabangi ko, ma. Di ko gusto mahimong butiki. Ginoo ko, nak. Naku. Mauna ni akong giingon lagi nimo lagi. Mauna ni. Si Papa nimo ay ni Ana. Berteng! Ma. Si Ma, wag yun ako makiti si... Uy, Ma. ano ba lagi ni siya? Ma. Diin ko manggikan taon anak ko, eh. Batag mo may pangita ni mo. Ikabati mi si mong tingog nga nisagit ito sa may sapa dapit. Pero nawaha magkagalit. Ma. Usubay na itabo ni mo. Berting! Berting ang atong anak. Kaya nga no, usubay na itabo ni mo, kikit. Papa. Ginoo ko. Kung sa'y na itabo ni mo, kikit. Berting! Ginoo ko. Usubay na itabo sa itong anak si Ma. Nagkaanam siya o kapurmag usak ka butiki. Diyos ko! Mauna ka na isilot sa mga duwindi ka niya, Berting! Unsa? Silot. O ako makasabot si Ma. Gisilutan siya sa duwindi, Berting. Oh, pagkaluoy sa itong anak, Berting. Ginoo ko. Kaluoy niya. Naglibog ko. Anong ba huwag kining nitabo sa itong anak? Ano ni kamang siya? Kikit! Kikit, asa magkapaingon? Di kamang siya paingon sa obo si Ma. Anak, Kikit! Asa ka? Ayaw palayo, anak! Anak! Sundata siya si Ma. Kikit, anak. Ayaw palayo. Balik dire. May paingon siya sa yuta, Berting. O to, may kamang siya sa yuta. Sundata siya si Ma. Kikit, ayaw palayo, anak. Oh, hala, ay naman to. Ikawa ta. Nawa na siya. Nawa na nga tong anak, Berting. Kikit! Kikit, anak! Ang anak, Berting! Anong nahitabo manisa itong anak si Ma. Ano man? Pasakta ko. Morning, Butiki. Niya ka ba, anak? Uy, Torres Bongbong. Tapit sa may bintana si Ma. Anak? Morning! Kaluin taon sa itong anak. Dili na bagyan siya mabalik sa kaninyang bayon si Ma. Now sa Lex Pinoy. Mao ka na ang silot nga gihatag kaniya sa mga diwindi, Berting. Ug nagtuo ko. Ngayon, anak na gid siya hangtod sa hangtod. Kung naminaw o mipatuo pa unta siya nato, dili unta na mahitabo kaniya. Anak, Kikit, butiki ka man. Pero mahal niyo kay kanamo ni mama mo. Mao ka na hitiman eh. Kung aso ninyo ni Sibanaw ng reguluhan. Kikit butiki din nilang sa mga aso ni Kuguliat kinitaran. Sinuwat ni Miss Ingrid Vertodaso. O niya nga itong direktor si Miss Marites Barbal Boris ang atong spinner si Kuya Joel Vincia manager sa Bien Aqua. Soundband ang tagiya sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid Kuya Ricky Bangis Garig. Ang atong audio editor si Kuya Randy Tayad, Kuya Lloyd Gabiana o si Kuya Arya Blancaw ang tagiya sa iking binding and roof installation. Kinita dalit ka na to sa RMN Drama.